Handumanan sa kaap. Mayong adlaw, taguan ko sa pangalan nga Gerald, 26 anyos. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pag-ibig mo, pag-ibig ko. Gigan sa Remen Projection Center, ano kining tulumanon? Handumanan sa kaapin. Ano pala sing kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga sitio Embornal, tubod Ming Lanilla. Ang ato matatampo nagdagon sa ngan nga Gerald. Asa magkabatod, miss? Sa maiskina lang, dong. Okay. Humutan ni mo, dong, oy. Ah. Lahi ka sa uban yung mga habal-habal driver nga ninimaho lang adlaw. Ha? Ha? Salamat, miss, ha? Ay, tuod, ila-ila tabi. Ako din si Michi. Ikaw? Oh, Gerald, miss. Ako si Gerald. Gwapo kay kagngan. Liwat din sa tag-iya. Ay, sa kanan, pero palagi ko kakita ni mga nag-drive kag habal-habal. Tigtagay man yung kong habal-habal, pero nagkaroon pa ako magkabantay ni mo. Bago pa ka, no? Nakatagang yung ka, miss. Bago pa ko nag-drive ko habal. Ay, nakong tawag kag miss. Uy, nag-ila-ila na ba yata? Tawagan ko sa kumpangan. Michi, or Mitch na lang isang pit na ko. Oh, Tagaan niyo ko sa imong cellphone number, ha? Himuon ta kang suki. Magpahatid kuha ko ni mo sa bahay o trabahoan na tag-adlaw. Huh? Sa man, sugot ka? oo ba? Kana pa? Asan tayo ka magtrabaho? Fiesta sa dapit nila ni Tio karong Sabado. Mga tuta? Okay, mga tuta. Kining, day, kano sa pamagay ka masugot nga magtipon na lang ta? Ikaw ba? Naano sa kaana, ha? Dili lagi masagot si mama nga mag-ipon ta, nga di pa ta makasal. Di na bitaw. Nagsugod kong tigom alang sa atong pagpagkasal. Naghabal-habal driver ko. Huwag ang motor kong papa akong gamit sa paghabal-habal. Maglibiin na lang ta. Magpagkasal na bitaw ta. Huwag ta na lang nga magkatigom kag dako-dako. Kaya bang igong ikagasto alang sa itong pagpagkasal? Gusto nang yun ako nga magtipon na ta. Eh basig, mailog ka paslain. Dili na mahitabo. Mahal ta ka. O dili mahitabo manghita pa koglain. Ikaw lang. Jin, Oh, kaysa man nawag sa mong cellphone. uy, si Michi. Ang bago ko ni Suki sa balabal eh. Tabagon sana ko na Hello, Mitch? Kuhaan ko dili sa viral. Oh, okay. Padung na ko diha. Okay, bye. Day, muna ko sa ako ha. Ato sa kusmitsi sa ilang bay. O ato na ko sa iktabuhan nga video kibar. Human maghatod niya. Balik ka dayon ko, ha? May importante ko pagsaktuyan ni mo. Okay, day. Ato sa ko. Oh, anong ka? Ilika-liki ka. Sadang mo kisa unta ko nimo. Lakaw na. Og balik yun dayon din, eh. Human ni maghatod ang babayhan, ha? Sige, ato na ko day. Day nga naman ka. Kaganiyartan na ato bangay, pero wag yung kikisulti. Sige lang ka pangupaw.
Doon naman ka tayo importante pa nagsultihan. Unsa man ka? Buwag na ta. Unsa? Magbuwag ta? Nga naman. Kakalit ko din eh. O si Beko saan mo? Ha? Day? Wa ko makaayon sa mga gibuhat. Unsa? Nga nagkisulti kang babae. Og nagtrabaho pag yun sa usa ka video kibar. Oh, Og imo pa ginang-gilimod nako. Wa ko ni masultihi. kundi, sultihan pa undak ka. Wa mo ka plano pag di mo bahin ini. Di na ko gusto maminaw pa sa mga rason. Basta ka buwag na ta. Dili, day. Di ko masukot ka magbuwag ta. Dili. Pasilo alam ko kung nalaim kay ka nga, wa ta rin kasultihi bahin sa kong suki. Kung gusto ka, sige, sugod ka ron. Ako ang puto na ako pa nagsuki. Dili ko mahatod niya. Di sa kumukuha niya. Aron, di na magbuwag. Dili, Gerald. Wa na ko ilabot pa nimo. Og final na nga akong desisyon. Oh, Makigbuwag na ko nimo. Chine. Hoy! Nga naman, Karal. Kaniharagi ko nakabantay nimo. Ilong nakakaayo. Kung doon ako isulti, dili ka mo tupay. Saman. May problema, Karal. Wa man. Wa. Alam ko paglingod ko. Klaro kaayo ko eh. Ansa man, gusto kag tagay? Akong daya. Ha? Sige na. Damayan ti kasi mong problema. Unsa man na ito magtagay nga, padung ka na magining mo trabaho karon. Manawag lang ko sa videokihan. Aron magpahibaw nga di ko ka-duty karon. Unya, ano din na taglaing videokihan aron magkilong ta. Ano man, okay ka? Nasa man? Tuman beer pa ta? Kaya pa nimo? Ako pa! Ano na ko ginubugay, no? Ikaw may angay akong pangutanon kung kaya pa ba nimo. Pinag-try para makagmuto. Kaya pa. Ay kabala ka. Bisag mahubog na ko. Kaya pa gyapon ako mag-dive. Bantay bitag mga bangga ta, ha? Sige pa. Order pa ta. Order pa taglaing duha ka botelya nga beer. Nabtag kita kuha sa itong pagpamauli na. Yes, unahan. Sa unahan, di ba nga na may waiting siya diha? Mamasilo mo na tarat. Medyo basa ko dara. May gusto ko na pagayong uwan. Magyud. Ay, dali, Rag. Lingkod na pa na ako. Nganya mo na to, ha? Ay, kugul-gul diha ko. Kaya na ni mo, eh. Kadagang babae sa kalibutan, ha? Kamove on ra ka, bay. O, nagpasalamat kay ko ni mo. Nabisan pa man, ako ang hinundan sa inyong panagbuwag. Pero huwag ako ko ni mo likay. Di mo kong gihagkan sa lips. Ano naman? Reklamo ka? Ha? Ikaw mo ito din world, eh. Kita ng lupa ko sa Michelle. Pagkit kayo din. Kaya kupa manasukan sa gusti. Pahimas lang ang kaya sa pagkasama kayo sa iwanan. Pecha. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119
Uyab hindi mo na ng mitsi nga nagtrabaho sa bidyugihan ba? Oo, bay. Nga naman day. Yun sa man ninyo pagka-uyab. Nanguyab ka yun niya? Ha? Yun na pa, nga nung nanguta na mag-ana. Ay lagot kasko ba? Gusto lang kong sayod ba? Ay laglain na, ha? Kung doon ako'y sulti ni mo. Bahay na ng bayana. Ha? Unsa man na? Nasuki sa dako na siya sa una sa wa ka pa din eh. Igat ka ng bayana ba eh? Muna yung manguna. Oh, Pero wag ko magpadaw eh. Doon ako ko'y uyab. O di na kay ako rin giuna-unahan na ng bayana. Napagyo laing driver sa habal-habal. Pero parehasan ako. Wasan siya magpada kay pamilyado man siya. unsa? O kung mo na, parehas na ito ba eh. O mas kumanguyab na niyo. Siya namin nagunaw nagpanghanggan ako. Oo, uyab man to na ko siya. Pero wala ko siya giseryoso ba eh. Igo na ako siyang gikalingawan. Oh, uy. Kisa may numero? O may ngan? Hello? Kumusta? O, kinsa ni? Nagka-move on ka na ay. Oh. Kaya mo naman ko nakalimtan. Sige, salamat tayo. Kadit. Jenny, ikaw ba ni? Gerald, Oo, ako. Jenny? iba na kita kong ikalimtan. Sorry, nairis mo ko na kung imong numero. Ug was ko magdahom nga, mukontak pa ba ka na ako. Gi-erase ko imong number. Ang di na ka magkakontak nimo. Ug ano malimtan dira ka. Kaya sakit kayo mong gibuhat ako. Yun ang anong nanawag man ka, Jen. Unsa ba ato nimo? Di ba din ako kayang mawakan ako sa higpit, Gerald? Oh, So, sa pila ka mga buwan, nga wala ta makita. O wala sa communication. Misabot sa nagkamingaw ka sa angkat ka ang kibati. Mahal na maghihapon ka, Gerald. Jen, tinawag ba na ko na bati? Tinuod lang. Unsa man, magbalik ka? Ikaw. Pero isado na ako. Nga unsa? Nga di na ka magkisulti at mabayana. Ha? Sige. Okay ka na eh. Ako na bahato na. Pasilualan ko. Abim ko na kung okay na nimo. Huwag ko magdahom nga masuko ka. Ang ako ba nga, puno sa kita ba? Alas ko magtigo munta sa itong pagkasal. Sige. Kung bisa ka sa di ka na makiksulti mga pasahero mga babae. Madagang man o ninyo. Ha? Sige, ako na bahato na eh. Aron matunay ang atong relasyon. Huwag ka magkasasadihan nagbuwag ta. Wa, gina, wa. Salamat tayo, ha? I love you, Jen. I love you so much, Gerald. Magbuwag na ta, Mitch. Gerald. Kaya naman. Sa may ako sa... Nga na magigbuwag man ka na ako, ha? Pasilo ako, Mitch. Nagbalik mig akong uyab. Ug mahal kay na ko siya. Gerald. Ganang imo man ang gibuhat na ako. Mahal man ang tagayo, taga. Abi nimo, nakaton ba ako sa pagigugma nimo? Apan doon nilibutang nga nakabadiskari sa kumayo diyan nimo. Abi mo na kung ako na imong gibuhatan sa ingon. Pero daghan man din eh. Ug discouraging kaayo ang imong gibuhat. Alang na mo mga lalaki. Say, Nasayo na ko sa kang klasyas pagkababae. Doon nakasulti akong habal-habal driver sa... Og, nagkasabot ka na tingin sa boat kayo pasabot. Usbon ko, pasilo ako, Mitch. Pasilo ako.
Tagdi lang. Mabuton niya ni mo lalaki nga angay gini mo, Mitch. Gerald! Hanggang langit. Nagkasal kami si Jane atong June 20, 2008. Umalipayon kami sa among kaminyuon. Uban sa una namong anak nga si Bibi Geraldine. Dinhin lang kutob. Daghang salamat. Mao kita mga galang kagi ni Gerald nga taga Sitio Imbornal Tubod Ming Lanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, pag-ibig mo, pag-ibig. Ang mga kaagi gibahag na doon sa Radyo ni Rose Marias, ubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap nga hikalaw mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papeda. Sa inyong naglanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa saka. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa Sagawit Garot, Station DYHB, Cebu, Gold Palace Building, Rosmenia Boulevard, Cebu City. May masadi email sa handumanan_612@yahoo.com. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagtanong. Okay, kiksonan maing adlaw, kumusta na sad? Anian sa tani itong nandang tulumanon kung ako'y pasultihan. O ganyan, sabi ninyo nga lagat sa kanginan. Trafon, Pai, Barilio Morales. Bueno, kiksonan, ang swatampo ka ng tagan ng pagtagad. Pinada, kinis usa kasawa. Nga magpatawag lang sa ngan nga luling. Kining gibati na ko og kahasol. Murabag gikulbaan ako. Ingon man, gikuyawan ko kung unsay buhaton ako sa kumpana. Bahin man gud ni sa zona sa presidente nga no more wang-wang. Sugton ko lang sa dihang layo pa nga mo deliver sa iyang State of the Nation address ang presidente. Ay luling, kung dili ka ikaw lamang, ang ginamanggad, pinalanganing dughan. Oy, Gomer! Oh, luling! Oh, anong kanta-kanta ka diha? Ug ako pagyungan ang imong gikanta? Yes, luling. Nindot ka nagkatakataon ang ngan si mong asawa. Sama nang ang ngan Carol. Katahon sa di mo, oh, Carol, I am but a fool. Oh, di ba? Oh, nindot. Niya ka na ngan nga Teresa. Mo sa nagkataon, oh, Teresa, what am I to do? Di ba, meaningful yung kayo? Sama nang kung ang imong pangan Filimon. Oh. Mukanta sad ko og si Filimon, namusil sa kadagat, namasul di ay sa Oh. kadagatan. Correct ka. Sige. Oh, okay lang. Gusto ka, luling. Maog yun. Yun, ay, naibaw ka ba? Updated ka ba sa politika sa itong nasod, ha? Ay, wa ko'y hilig ng politika, Gomer. Oy. Gubot kaayo. Tungod sa politika, watay silingan, igsuon, igagaw, mag-unay lang, ambot. Tungod sa politika, portek yung hugawa para nako, Bitaw. para nako, hugaw ka ng politika. I-recall ka pa. Ha? Oy, luling, dili ang politika ang hugaw, eh. Unsa man di ay, Gomer? Ang hugaw ang politiko, o dili ang politika. Ay, da, parehas ra na, oy. Ay, dili, luling, paminaw, ha? Listen, ha, very carefully. Kini nga to nasod, gipadagan ginig mga politiko. Mamayor ka, gobernador ba, ma-board member ka ba, ma-congressman, politika yun na. Kasabot ka ba? Am I correct, ha? Noted. Isinutid pa. Eventually, sa akong Oh. opinion, sa makalingkod lang, Gomer. Dili sa ta. Ha? Ikaw, ug na imong perspective, so you're entitled to your own entertainment. Precisely! Sa man, nanay ba ko matalaan? Medyo nakalimot ko da. Nga naman, Gomer, ha? Kung kano sa tong suna sa presidente? Sona? Oh. Say sona, uy. Kada bang State of the Nation address? Unsa sa siya, Gomer? Kada tuig mo report gina ang pamununasod sa iyang mga accomplishment sa iyang pagda sa tong nasod. Naka-move forward ba siya o na-move backward ba? Mo report ang presidente ana mo na itong giatangan akong giatangan. Mauba na si Oo. kitan awadas mantalaan. Uma naman ang mayor gitawag sa og suka. Suka? Oo. Uy, kakuyaw gud anak. Ay dili suka nga bumit oy. Suka mos na gitawag og State of the City address. Nakapaminaw gyud ko. Ha? Ina unsa may sulti sa mayor?
Nasi slogan nga, tuliro ng hiwi, tarungon ang bati, gopohon ang ilad, pikpiko ng lupyak. Oh, niya humuton ang baho. Mao ba? Nindot sad. Nindot nga slogan. Ang gobernador, humanasad. Ako man sa ng gobernador, gitawag sa og supa. Si Supa. Oh, Lingkuranan, Supa. so pagod. State of the Province Address. Mao ba, Oo. Supa, di ay na. Nunya, unsa man sa gobernador? Kuan kuno the province kuno is strong in terms of economy. The richest province in the Philippines. Mao sa report sa gobernador. O karon nga akong gitangan, mao na sad ang suna sa presidente. Hapit na tingali, Gumer. Unya, Gumer, ang barangay. Kanang barangay captain, wanay suba. Unsa may suba oy? State of the barangay address. Ha, way suba. Sapa ra. Pagas ka. Mao niya nga akong bana, pagkahilig yun og politika, kana bang gitawag og bugnong lukaynon, mauna politika. Nagpaabot kini siya sa sona sa presidente, og kinaday ang akong bana, prangka lang gid ko ha. Hat gid kini akong bana. Uy, pito na gud ang among anak. Ug ang nahitabo, tungod lagi kay hat kaayo, grabe kay akong bana, nasudla na sad ko. Gumer, ay, Ha? naglain akong kabuhi. Pasukaon ko, marakog nalipong. Uy, Luling. You mean to say nga nagdadalang tao ka? Sabi, nagdadalang tao, uy. Pregnant ka ba? Mabdos ka? Correct. Uy, kung mao ka na, ikapila na ng tong anak. Ikaw walo na dong. Ikawalo? Kadaghan na no? Mauna, ikaw mangkut. Ikaw ginakaingot niyan tanan. O siya ako, nga kusok ka mga mga blit, matuog na ta. O, di mo na resulta. Daw yan yun, eh. Basta ha, stop na ni ha. Just stop. Caution pala na, ha? Dayon go na sad. Di na, basta, kutob lang sa walo. Usahon na to kadusina. Ilong di ay, kapoy ni mo, laliman ka lang da. Laliman ka lang panganak da. Day, mabuhi ra gyapon tao eh. Buhi lagi, pero daot, luspad, niwang. Ambrot yang hay. Og miabot na gid ang adlaw nga mo deliver na sa iyang sona ang presidente. Diha gid sabay ang among kumpare kay wa man na sila TVs ilang bay. Mare, hay si paring Gomer, ha? Ay naas taas pre ay nagatang sa sona sa presidente. O sa akong tuyo taon, Mare. Saon, may TVs ba taon? Ay, bakit kayo? Anhila ko mo tanaw sa inyo. Hala sige, sa kalas taas pre. Nagatang gid na Gumer sa sona. Salamat kay... Uy, Mare. Dako naman sa lagi kag tiyan. Oh, pre, oy, hapit na gani mo gawas. Ikaw walo na. Uy, daghan-daghan naman sa day kay kag anak na rin. Ay, maog yun da. Unsaon man sa goodness Gomer nga di gyud kabalibaran. Ug di sa tsuk mo palipad, pre. Uy, baliparan pa ang kamatayon, pre. Parto, dong kasi paring Gomer nimo. Daghana na day ni mong anak na rin, no? Pero mas grabe gitong akong partner. Nga naman. Sa ato pa, tuwakhang na gyud ka. Usabay tuwakhang, pre, oy. Kana bang footloose, ha? Ikaw, pre. Mangutana ko, pre, ha? Ano nga pamansad ka magminyo, pre? Patabag lima, manatani. Lima? Mao ba? Nakontento ra ka, anak, pre. Mukira, butang nga masang lotion. Sige, pre. Ang ako, ba, Mare, kung ipanguyab na akong babae, Mare, ipalit lang na akong sapatos, kay ang sapatos o babae, parihas na, Mare. Ha? Uy, babae o sapatos pareha? Okay. Manugutan. Madugay ni mo sige gamit sapatos o babae, ay muluag. May pang babae kay kalistunan pa, ay ang sapatos kalistunan pa. Ha? Mao na, Mare. Pero, pre, mahimo man sila namang mga babae, pre. Ano man? Sa'yo raan na pagsulbad, Unsaon man, be? Ipapilot raman na, pre. Ipapilot? Ay, di na tabagisgot, anak, pre. Ay, naunsa ba taong ka? Sige na, sakal to taas si pare. Uy, naunsa ba ka? Gipilot. Nga nung piloto mga ipaanak ko pa kami ikawalo. Ay, sige. Kadiyot lang, pre. Uy, balikat. Balikat, magabarin. Baklian, ano ka? Natagak ang sudlay, pre. Maglisod ko. Pagpunit kay, mabangil man akong tiyan mo. Ning balikat na lang ko. Si, kita mo na, pre. Baklian, murag bagol, no? Bayot.
Gipasagdan ko lang akong bana o si paring Goryo nga nananaw sa zona sa presidente. Diri lang ko sa kusina na nagdigamo para sa panihapon. Pagkahuman na sa zona sa presidente, mga alas 5:47, gitingali to ug wa ko masayop. Ay, nagkaroon kog 5 katas ng James Coffee sa pagtanaw lang sa o paminaw sa presidente. Mao ba? Unyo sa may reaction sa mga tao, Gomer? Mga estimate na ko, Luling, mga 80 kapakpak ang nadawat sa presidente. Oh? Padaghan di ay. Oo. O kuan, abi ni mo, Unyo unsa may gisgot sa presidente, be? nagpaabot ko nga muhisgot sa RH bill. Wa man. Unsa ray gisgotan, Gomer? Ang korupsyon sa panahon ni Gloria. Oh, mao ba? O kang kadaghan yun nga gibalik-balik ni Presidente Aquino. Mao ang wangwang. Si Wangwang. Mao na sa una niyang suna nga, no more wangwang. Kada ba mga sirin ba? Gi-abolis, abolis na kanang wangwang nga. Magwangwang ka, magpadagad sa mga sakinan, na magsirin ba? Karon naghisgod gyapon siya wangwang, pero lain ang iyang gipasabot. Kanang mga wangwang sa gobyerno, alis dyan na kana. Kanang mga kurakot, mo na gitawag og wangwang. Mao ba? Gipasabot sa presidente nga wa nay luna ang mga wangwang sa administrasyon. Basta wangwang, lagpot yun na. Out, mga wangwang. Maayo sad oy, maayo. Gipasabot na nga mga buaya sa gobyerno mo na mga wangwang, mga buaya na sila. May lagi. May antag matuman nga wa nagiwangwang, ha? Nga ang mga wangwang, alis dyan out na layas wangwang. Gibaliwa ko lang katong gipanulti sa akong bana. O tuot man, nanganak ko sa ikawalo namong anak ni Gomer. Ling, ang bata. Ay, nay, nakatuog na Gomer. Ay, Luling, pila nakabuok atong anak, ha? 8 na Gomer. Mau ba? Wow, nakabuok. Hoy, Gomer. Stop na, ha? Ay, Uy! Kung mag-tingog-tingog niya, Gomer, stop na, ha? 8 na kabuok taon. Tutok-tutok man ka nako, ha? Anong tutok ka man? Ling. Wow, nakabuok ang atong anak. Sa ato pa nga Ngaon sa Gomer, ha? wangwang ka na. Oh, si Wangwang ha, Gomer? Oh, wow, nakabuok atong anak. Sa ato pa, wangwang ka na. Wangwang ba, oy? Husto si presidente. Out, mga wangwang. Gomer, ano ka? Saan nagipanulti ni mo diha? Usay? Uy, out, mga wangwang. Layas, mga wangwang. Gomer, klaro hiragod ko, ha? Palayason ko nimo, ha? I-out ko nimo sa imong kinabuhi. Tungod kay wangwang nako, ha? I-out na ba ko nimo sa tong kaugalingon, ha, Gomer? Dili na akong statement lang. Igo lang kung may sunod sa gipanultis presidente nga out, mga wangwang. Layas, mga wangwang. Unya! Ako di ay na, Gomer! Ha? Ako di ay na! O sa man nga, wangwang ka naman. Oh, makalagot ang Gomera ka, makalagot ka! Pero igo lang kung nagsunod, Luling. Nagtumal lang sa ko. Pero kinsa may nakawangwang ako, ha, Gomer? Kinsa man? Oh, pasangilan di ko nimo. O Tuday! kalain. Hanggaw ka maka! Mawangwang ka ako o wa patang Gomera ka, ha? Mawangwang ka ako! Muna akong sofa, Luling. Sofa. Susok ka ba? State of the family address, sofa. Nga in my house, there's no place for wangwang. So, i-out na di ko nimo. Pwes, ayaw ka balaka. Mangita kong paagi. Unsa man, Luling? Magpapilot ko. Unsa? O di ba, mamutang kong tawas? Uy, basta out, wangwang. Layas, no more wangwang. Goodbye, wangwang. Atweg! Mao ni akong pangayuan yung mga nahuna. Naunsa naman taon ni akong bana, oy. Ngalain man ang ipasabot sa presidente bahin sa wangwang, ang mga kurakot man sa gobyerno. Gilaig sabot sa kumbana, napagan hinuon ko. 8 na gud ang among anak. Unya, kay 8 man, usa na kuno ko sa gipasabot sa wangwang. Kadako ba yung baliw ng kalakiha? Unsa man ko may pasultihon, Luling? Hi! Hello, Bertrand. Hello. May Oh. adlaw. May
Ayo. Ug sa tanan nga nagpamanti ka na Bana. karon, may Berna, Ber. Berna. Kaduol na ba? Dali ra. Dali na Basta ba, may board? fight sa Manny Pacquiao, ta dili ra pa mo. Dili, board. Ako nga bantayan, board. Monday taro, no? Ini kakuan Friday na. Monday na sa hapit. Mga Dali na. ra gyud kaayo, di ba? Mo climate change na. Ngano ka ha? Mao na dia. Makatubagan na taga pag-asa ra gyud. Mao na. Oy si Pariol Gasper di ay. Salamat Priol. Say makalimutan ni kay nani sila das biasong murag Biasong Pook. murag na sila ko na Isa ba yung apelido? Dako kay tidahan. Julia. Julia. Nya labi na ni Pari Alex Makaraya og ni Maripina des Kansuhong. No, nya ni Lindon og Bini Panunsyal. Thank you Pari kay Lindon og Pari Bini og Mari Lindon. Kansong, Biasong, Mohon, Pook, labi na sa Roosevelt. Salamat kaayo sa kanuna ninyong pagpaminaw kanamo. Nya di na sa Solid ta dia. Oo. Diya sa Tabunok board. Tabunok. Diba? Atong kamerkaduhan. Lagtang. Lagtang, malhi amot, malhi na ba? Pakay advance pa kita. Sige. Si Luling atong sender. Si Luling. Nahasod mo siya niyang bana nga Sgumer nga nakadungog sa zona ni sa presidente. Kanang gahisgot pagwangwang ba? Kay mo gini ang primero zona ni Presidente Aquino, abolis ng wangwang. Karon niya sang gibalik sa kanunang zona, sige gyud pug hisgot og wangwang pero wangwang ng mga kurakot sa gobyerno. Giwangwang ta sa tupap, gipituhan. Mga kaya mga wangwang, mga kurakot, wangwang, mga buaya ba? Mo na yung mga wawa. Maayo unta board kun matuman ko ng tanan para wa na yung mga inana. Mo na sila yung mga wangwang ni mga kurakot. Nakaroon kanya asawa, wow na ilang anak. Motong ingon siya nga, day, wangwang na sa kanay. Sa out. May naman sang i-out ka na. Giapil in tao yung asawa. Giapil? Ang mo nalagutan ni Loli nga nung giapil siya nga ang gipasabot sa presidente nga wangwang kaya di mga kurakot. Lain man ang iyang pagkawangwang sa kawang nga naman silang anak. Wow na silang anak. Kalain in tao. Hindi ko sa ay balak papilot ko ni. Nabutang itawas. Aron din ni mo mawing-wing na ni. No, wala nagpadataw Loli nga mawa na imong banaling oy. So ay tagdaling ay na. Iya lang tali ng kabuang. Iya lang komedya, iya lang hinanggaw. Ay lagtagda. Kay grabe ra tong nang wangwang no, nang wangwang. Wangwang. Ang in English pa lost thread. Double meaning lost thread. Footloss no, double meaning. Ayo, inay na mong bana ay pag inana ha. Sakto to yung giingon board nga kisa may nakawangwang na ako, di ba ikaw? Di ba? Tungod na rin atong anak, kapila na kabuok, mawangwang. Wow, nagod. Kaluoy. Daw, kaluoy sa, alain na sa mga bana ginana, oy. Bati sa kayo na, oy. Tahin ninyo ang inyong asawa, oy. No, di ba? Di ba alalim ang babaeng mga anak? Kamatayon na, kanamatayon. Kinahanglan imo siya ipanganak kay kundi ka manganak mamatay ka man. Dili naman ka makahimo pag-withdraw ana. Nga ay di na lang ko undang ko, di ba? Munang ato respetaw na ato asawa, ato mga asawa ayo gana sa ning wangwang na abi kay nakapahimo sa madmong maayo ikaw ron. Ina lang kuan. Maragwatay na sa bang kuan na komedya. Pasag dila na ididmala na ling na iyang gitapi nga wangwang. Okay ra sige pa. Ang main mo bato na pasiya pangarte. Pangarte niya papahumot para di na sa mamayin sa kawangwang. Og doon na kay kwata sakto to katong magpapilot, magpakuan sa unsa na wan para say tawas no. Ma-virgin ko no magpapilot pero lisod ko no na inana board. Kag mga anak na sagka, magisi na pud to. Di ba? Magisi gyapon. Man mo nang uban magpasisaryan dili ang isaryan ang kuha isaryan na lang pero kana lagi kun duda kay kwarta mo man yung mga dato di ba ipakuha na sa relief ya pasagdi ayo tagda na ling ana gyud na ikaw nagtuman ka lang sa kasiguan sa Ginoo sa tungkuan no nga mga nakagyud ina natural babae mga nakagyud pasagdi na uy mawara na si una
Di na mo. Kalimti na ayog ibutang sa mga nauna ng iyang panulti. Tungod lang to sa pagpaminaw sa sona. Sa wangwang. Gamit Gi-update na ka. komedya din mo. Na lang ni iyang hisgutan sa welabot. Tabi, welabot. Sige. Ana lang ling, ha? Ay lang ko dibdib. Sige, salamat sa pagpadangat itong tulumanon. Gorago ang puzzle.